Nagsurrender sa kapulisan ng 30-anyos nga si Andy Limenyo Butulan, humana miangkon nga siya ang nagpatay sa mananagat nga si Marvin Loco Canuza, 47-anyos sa barangay Kabasagan, Buston, Davao Oriental, kagahapon. Gisurrender sab sa suspect ang gigamit niining caliber 40mm nga armas. Subay sa investigasyon sa PNP, samtang ana sa dagat ang biktima o ang pamilya niini sa barangay Kabasagan, kalit ang miabot ang suspect sa lugar o gipusil ang binuhing iro sa biktima. May resulta kini sa tensyon hangtod gipusil o kapila kahigayon sa suspect ang biktima. Dead on arrival sa Buston Municipal Health Center ang biktima. Ang suspect nagatubang karon og kasong murder.